Biblia mga kagalaan, nag-improve din siya o kaluwasan. Kaluwasan nga sa diin, masigurado, kanimo kanako ang atong kalag. Kaya nga naman, kay kini kinabuhian mga kagalaan, sa musulod kang sa dili, temporaryo na yun siya tanan. Pero kini ato pagpuyok ng kalibutan na dili bulungtan sa dayon. Nagingon ang pulo sa Ginoo sa James chapter 4 verse 14. Asa diin ang atong kinabuhi sama lamang sa alisgaw. Asa diin motungha sa makadiyot dayon mahanaw. Inana lang ikumpara ang kinabuhi kanato mga kinagalaan sama ra sa alisgaw. O kining Biblia tungod kay maayo kini nga balita aron kita makaandam kita mga kagalaan sa pag-atubang sa Ginoo sa kaadlaw. Sa musuot kag sa dili ang kinabuhi dili kalibutan na temporaryo ra kaayo. Ang pangutana, asa punta ang imong kalag kung kuhaon ka na sa Ginoo mga kagalaan. Ang pinaka-importante nga pangutana nga matubag sa imong kinabuhi, asa paingon ang imong kalag kung maabot na kanimo ang gitawag nga kamatayon. Dili nga pangutana nga usaon pagpadato, dili nga pangutana nga usaon pagsikat, dili ang pangutana nga usaon makabaton og mga kaptangan, mga bahandi ning kalibutana. Ang pinaka-importante nga pangutana, asa padulo ang imuhang kalag kung pananglitan maabot na kanimo kanang gitawag nga kamatayon. Mga kaigalaan, kung wala ka nakahibalo, kung wala ka nakatutol aniya ang pulong sa Ginoo motultol kanimo nga ikaw makabaton og kasiguraduhan sa kaluwasan sa imong kalag. Mga kaigalaan, adunay problema, number one nga problema kining gitawag nga sala. Mga kaigalaan, walay perpekto ning kahibutana. Tanan kita makasasala.